The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 13:34, A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Philippians 2:4, Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. James 5:19-20, Brethren, if anyone among you wanders from the truth, and someone turns him back, let him know that he who turns a sinner from the error of his way will save a soul from death and cover a multitude of sins. 1 Peter 3:8-9, Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender-hearted, be courteous, not returning evil for evil, or reviling for reviling, but on the contrary, blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. Isaiah 54:10, For the mountains shall depart, and the hills be removed, but my kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord who has mercy on you. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan na itong pagsugit sa itong mga sala. Aron dili kini mahimong babag sa atong pagabuhaton ng pagtuon sa pulong sa Diyos ni ng adlaw. 1 John 1:9 is what we're going to use kay kini mando, protocol kini sa Dios nga atong buhaton sa dili pa kita magkapahimulos sa iyang grasya nga mao pagtuon siyang pulong. 1 John 1:9, the recovery technique says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo magamputa. Amahan na mong langit nun, nagapasalamat kami kanimo ni inlain o samang adlaw. Salamat o Diyos sa imong grasya, nga nagalihok sa among kinabuhi, bisan dili kami takos. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa tuman sa among tulumadon to pursue our spiritual momentum. Aron sa ingon niya na makakabot kami sa among tumong nga maong espirituhanong pagkahamtong. Kini man ang imong pagi nga kami kabot gayon as we go along sa among espirituanong kinabuhi, ubo sa imong grasya. Wani kami karon pinagispagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga silingan, mga suki na nining atong ministry.
o ilabi na sa atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers who are continuing to follow our ministry's thrust, which is to evangelize the unbelievers and to teach Bible doctrine to our fellow believers. Karong adlaw, doon na sa bagong tunanan nga giuluhan karon og hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Okay? Now, una sa tanan, hypostatic. Unsa man gini? Hypostatic, this is an English word taken from the original Greek word hypostasis. Now, unsay pasabot sa hypostasis? Ang hypostasis, well, the spelling is it's U-P-O-S-T-A-S-I-S, hypostasis. Ang buot pasabot ni the essential and basic nature of identity. So, the essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Okay? Now, hypostatic, of course, this is the English word, is the affirmation of our Lord Jesus Christ two natures. Kaya na nag-iya man si Ginoong Kristo og duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa pagka-Diyos o kinaiya sa pagkatao. Now, diya sa John 1:14, ato ang kining nasayra na nga. And the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Now, kanang and the Word was made flesh, kining flesh din is human nature ni Ginoong Kristo. Okay? O si Ginoong Kristo siyang pagkatao dinhin ining kalibutan na sa una niyang pagganiya, first advent, grew in grace and knowledge. Okay? Sa pulong sa Dios. Nagatuman gyud kini siya sa kabubuton siyang langit ng amahan. The Word became flesh. Mao kini ang hypostatic nature ni Ginoong Kristo. Ang balikon nga na nag-iya siya duha ka mga kinaiya, and these two natures only belong to Him, to the Lord Jesus Christ. Siya ra gyud ang nag-iya niini. Now, of course, kinigikan man ni sa duha ka mga Grigong pulong god nga theos ug anthropos. Ang theos, Diyos kining theos, God. Anthropos, man, tao. So ilan ning butang sa in English nga pulong nga theanthropic. Theanthropic, meaning combination ka nag theos ug anthropos. Now, atong hinay-hinayan kini aron di ka mo passing, no? So sabtag ini, two natures ni Ginoong Kristo, human and divine. Okay? Now, there is no change in the human nature ni Ginoong Kristo, just as there is no change in the divine nature ni Ginoong Kristo. Okay? Now, kining duha niya ka mga kinaiya became distinct. Ang pasabot, nagkalahi. Not identical. They are different. They are separate. Now, mao na nakapatalang saon nga persona ni Ginoong Kristo that made him a unique person in the entire universe. Tungod kay na nag-iya sa duha ka kinaiya, nature of man and nature of God, mao na ang hypostatic union. Ang buti pasabot. Okay? Now, the divine nature, ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos, always remains the divine nature. Magpabilin kanunay nga Diyos nun nga kinaiya. The human nature, ang iyang tawhanong kinaiya,
always remains the human nature. So, kini silang duha ka kinaiya. Magkuyog ni sila. Nagkuyog, apan nagbuwag. Separate. They go together, but they are separate. Okay? Sabot? Now, okay. Una sa tanan, atong hatagan o paglabas sa atong perunduman, ang napulo kanag-una nga mga kinaiya sa Dios. Ang una niini, ang iyang pagkalabaw makagagahom, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, ang Dios hingpit nga hustisya, makiangayon, siya hingpit nga gugma, siya hingpit nga kinabuhing walay katapusan, siya labaw sa tanan, siya ang makagagahom sa nga tanan, way makalupig, way makatupong sa Dios. Kay siya ragyod ang kinalabuan. He is omnipotent. Sunod, ang iyang pagkasayod sa tanang butang. Iyang naibawan tanan. Sunod, ang iyang pagkaana sa tanang dapit. Bisag asang suok nining universo. Ana ang Diyos. Sunod, ang ikasiyam nga kinaiya niya, siya dili na mosab. Nabito na sa pulong sa Diyos nga, I, the Lord, change not. Dili siya mosab. Ug ang ika na po, ang iyang pagkakamatuoran. His veracity, His truth. So, ang pagkatao sab ni Ginoong Kristo in His humanity, doon na po siya ay tawhanon nga mga kinaiya, sama sa imo o akong panag-iya. We have 5 attributes. Self-consciousness, yung pagkasayod sa itong kaugalingon. Sunod, mentality, ang atong pangunahuna. Sunod, ang atong volition, kabubuton. Ang sunod, unsa, ang atong kinaiya. Okay? Ang kabubuton. Okay? O ang atong pagbati. Okay? Ako malikon. Okay, murag nawa tapos passing nini. Kini paglabas naman lang sa atong panumduman. Primero, self-consciousness. Sunod, mentality. Sunod, volition. Sunod, conscience, ang atong tanlag. Ug ang ikalima, ang atong pagbati, emotion. Now, so timan ikato although this is a review, kanin yung mga bago, ayaw na ni kalimti. Nature of man has 5 attributes. Nature of God has 10 attributes. Now, walay bisag kinsa nga sama ni Ginoong Kristo. Wala. Since He is a unique person. Unique. Kung sabot-pasabot, unique. Talag saon. Dili kasagaran. Now, diha sa Episos 5, versikulo 1, kini nagatugon ka na itong mga magtuto. Be imitators of the Lord Jesus Christ. Kini naghulugan, be imitators of our Lord's life in His humanity. Not be His being God, because that's impossible. Di man na nato kanang maawat ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo, no? So, ang bot pasabot ding be imitators of the Lord Jesus Christ, mao nga, be imitators sa kinabuhi sa atong Ginoo Hesus Kristo, sa iyang pagkatao, in His humanity. So, be imitators, mo kinayang tugon, mo kinayang mando. Be imitators of Christ's spiritual life, samtang siya nagapuyo din hinin kalibutana, as He applied the divine viewpoint, fulfilling God the Father's will, purpose, and plan for His life. So muna ang tugon, ang mando sa Diyos.
ang kinabuhi ni Hesus Kristo din ni sa yuta. Dito ra gyud niya in other words, he spent his life, most of his life, inside the divine dynasphere, kagitawag og prototype. Okay, mao kini ang ngan gyud official gyud ngan sa divine dynasphere ni Hesus Kristo sa una niyang pag-andi ning kalibutan. Prototype. Kaya nga to karon ning panahon sa simbahan, katuiga simbahan unsa man, operational. Okay? Now, so his life on earth inside the prototype divine dynasphere without using his divine nature's attributes. Wa niya gamita. So si Ginoong Jesucristo, kinahanglan siya hingpit nga tao. He had to be a perfect man aron nga mahimo siyang manluluwas nining kalibutan. Kay ang qualifications God nga ang usa ka tawo mahimong manluluwas mao kini mosunod. Review gyapon kini. Wala siya makapanunod sa kinaiyang makasala ni Adan. Okay? He had no Adam's original sin. Gawas pa, wala siya kinaiyang makasasala. He had no old sin nature. Sunod, wala siya makabuhat og bisag gamayng sala sa iyang pagkinabuhi nining kalibutan. No personal sins. Wala. O, unsa pa, siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Siya ra ang hingpit. Kaya siya rin nag-iyaw hingpit nga pagkamatanong. Although, later on sa atong pagtuon ini, kita man nag-iyaman sa hingpit nga pagkamatanong, isipan mangita sa diha nga kita maluwas. Okay, that's another topic. So, si Ginoong Jesucristo remain perfect God. Nagpabilin siya nga hingpit nga Dios, at the same time nagpabilin siya nga hingpit nga tao. Sabot? Okay, mo kini ang pagka-hypostatic union niya. Kay the Lord Jesus Christ is not two persons. Kimandi na. Dili kay duha siya ka persona, kundi usara ka persona nga may duha ka mga kinaiya. So, sabtana. So, ang atong Jesucristo is God-man. Unique. Mo na nakapatalag-saon niya nga persona. So, the Lord Jesus Christ, akong balikon, the Lord Jesus Christ is God-man in one person. Kaya na manggoy mini nga kanang pagtuo. There is a false belief. Gitawag ni og Nestorian belief. Ano sa man yung Nestorian belief? Nga kuno, tungod kay si Ginoong Jesucristo na tao man pinagi sa birhin nga pagkatao through Mary. And the Lord Jesus Christ is God. Tao, Diyos man siya din. Si Maria mo ang inahan sa Diyos. Sayo. Kinasayupan. No. Kini mo ni ang Nestorian belief. Kung balikon, that since the Lord Jesus Christ was born through the virgin birth, through Mary, and the Lord Jesus Christ is God, then Mary is the mother of God. Again, ako kang sultihan nga kini mini sayop. Now, wala man nag-iya si Ginoong Jesucristo sa sala ni Adan. Original nga sala ni Adan. Okay? Kasi siya raman ang gyud kanang tapdi sa kinaya magasasala, wala siya kanang wala siya makapanunod sa salang panulundo ni Adan ug ni iba. Okay? Through virgin birth, manggod, virgin. So muna, siya ra ang bugtong manluluwas. Siya ra ang kwalifikado. Now, atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo din sa yuta during his second advent, si Ginoong Jesucristo makita nato ingon nga tao sa diha nga siya mohukom sa tanang katawan.
timan ina. So mao na he will be seen as God when he judges all people. So, ang balik ko katong mando sa pulong sa be imitators of our Lord Jesus Christ. Pagka maawaton. Kay sa diha nga si Ginoong Kristo miantos ngadto sa padung siya dito sa cross. While he suffered on his way to the cross, wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos. He did not use his being God. Mao ni gitawag og doctrine of kenosis. Kay si Ginoong Kristo emptied himself. He emptied. Iyang gihawas ang iyang kaugalingon. He emptied himself using his being God. However, he used divine viewpoint thinking. Mo iyang gigamit sa iyang pangunahuna. All the time. Samtang din niya siya nini kalibutan na. O iyaw sab gigamit ang 5 ka tawahan ng mga kinaiya. Self-consciousness, mentality, conscience, volition, emotion. Iyang gigamit. So mo ito nga, gamit man niya, diyan siya pagbati, mibati siya kauhaw, kagutom, kanang kasakit, unsa pa. Mao kadto ang iyang gigamit sa iyang pagkatao. Okay? But our Lord never allowed the integrity of his human nature to be compromised pinagi sa pagtabang sa iyang Diyos nun nga kinaiya wala. Hinumdumi ang pulong nga Eusebia. Unsay buto sa Eusebia? Godliness. Ang pagka-espiritual nun or spiritual life. Mo kini ang pasabot sa godliness. Now, ingon nga magtotoo, kung ikaw nagakinabuhi, nagapuyo diya sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine sphere, nagakinabuhi ka niya ng Eusebia nga matang sa kinabuhi. You will not and never dare to twist this doctrine of hypostatic union ni Ginoong Kristo. Dili. Diyo kang makaako. You will never dare to twist this doctrine. Hinumdumi nga atong Ginoong Kristo wa mo gamit sa iyang pagka-Diyos to resist temptations in life. Kundili ang iyara nga pagkatao. Mora iyang gamit. Mao nga, well, of course, iyang gigamit katong great power experiment. Kining great power experiment, this is a separate study, ang great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Mao ka na ambot pasabot. Okay? Kita, ang niya dinis katuigan sa simbahan, we, the church age believers, also have the great power experiment. Of course. Now, tingali mong tanong ka, what about the miracles that our Lord performed? Did he use his divine nature? Now, of course, all miracles were performed through God's power. Gahom, pinagi sa gahom sa Diyos. Now, sa bahin ni Ginoong Kristo, in his case, there were 2 sources of the power of miracles. Through his deity, pinagi siyang pagka-Diyos, and through the power of the Holy Spirit, pinagi sa gahom sa Diyos Espiritu Santo. Now, itong mga higayon nga mohimos Ginoong Kristo ang kalanlaing mga milagro, ang tuyo gyud niyanto, ang iyang pagbuhat ng mga milagro, mao ang pagpakita og sa pamatuod nga siya mao ang Mesiyas. That kanang aron mailhan siya sa mga katawan, that was his identification. Or dili ka identification, credential niya. Iyang ipakita ngadto sa mga katawan nga siya mao ang Mesiyas.
So, paminaw niya, paminaw. Ang mga milagro karong panahona, wa na magagikan sa Dios. They do not come from God. Why? Bago nga no? Tungod kay ang Biblia, hingpit na. Because the Bible is already complete with the Old Testament and the New Testament. So again, ang atong Ginoong Jesucristo is one person with two natures. Now, to deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation. Sabtag na. Nasa John 1:14. And the Word was made flesh and dwelt among us. Now, of course, there's a Titus chapter 2 verse 13 kanayon kanag looking to the blessed hope. Now, si Ginoong Jesucristo is God and man, tao ug Dios. Ang Dios, the Almighty God, God over all, and the great God, they are ascribed ngadto kang Ginoong Jesucristo. Dias Colosas 1:16 ngadto 17. Dias versikulo 16. For by him all things were created that are in heaven and that are on earth. Verse 17. And he is before all things, and in him all things consist. Now, di ba ni kini higala o igsoon diha ni Kristo? The Lord Jesus Christ is eternal God. Hebrews 13:8 says, the Lord Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. John 10:30, nagkanayon kini, I and the Father are one. Hebrews 2:14, the Lord Jesus Christ is said to have flesh and blood, na nagiya siya dugo o unod. 1 John 4:2-3, the Lord Jesus Christ was born to the human race. Hebrews 10:5-10, he was fully aware of his deity from birth. Now, ingon nga Dios kini si Kristo, he retained his divine attributes. When he was humanity, sa dihang siya nagpakatao, he was trichotomos. Unsay buta sa trichotomos? Siya are composed of three sa iyang pagka siya. Trichotomos kay tulo. Body, soul, human spirit. Mo kini ang kanang gipasabot sa trichotomos. Kung ang usa ka tawo dili trichotomos, kanang dichotomos lang. Kining dichotomos di ay duha. Lawas ra og kalag. Wala siya tawahanong espiritu. He has no human spirit. Okay? By having the human spirit, that makes a man trichotomos and a believer. Saved Kristohanon. Okay? So, kung dichotomos ka lang, you have no kanang relationship to God. Wala. So, ikaw dichotomos. Ang mga dili magtotoo, tanang mga dili magtotoo, di mo kalimutan, dichotomos ra na sila. Lawas ra o galag. Wala sa human spirit. Kaya ang tinuod, ang ilang human spirit, natug na lang. See, dormant, unactivated, kanang wala mabuhi. Kaya kanang ilang human spirit, mi kuyos, mi hiyos, dungan nito pagkahitabo nilang una na itong ginigan si Adan o ang babae. Sa paggalaglag nila, nahimo silang dichotomos. Nakatug, nihiyos itong ilang human spirit. So, mo itong
Wala sila relasyon nga to sa Dios, sa putol. Until mubalik silang pagtuo kang Ginoong Kristo nga ilang manuluwas, mahimnasab na silang trichotomos. Okay? So, si Ginoong Kristo balik ta. Gawas nga siya trichotomos. He depended on the protocol plan of God. Maurag yun ang giagat. Nagasalig siya sa protocol nga plano sa Dios. Samtang ang duha niya kakinaiya in hypostatic union remain distinct, okay, whole and unchanged, without mixture, walay pagkasagol or transfer one to the other. Whatever the Bible says about either nature must be attributed to the entire person of Christ. Now, ang iyang mga kinaiya, attributes sa iyang pagka-Diyos, never transfer to His humanity or become the attributes of the humanity of Christ. He did not use His deity to resist temptation. Wala. Ang iyang espiritualong kinabuhi was in His humanity, not on His deity. Na unsa may diferensya tali kanimo og ni Kristo while He was on earth? Unsa may naka-diferensya? Unsa may kalahian? Well, it is that Christ did not succumb to temptations. Sanglit, wa man siya old si nature. O gawas pa, He was always filled by God, the Holy Spirit. Puno siya kanunay sa Espiritu Santo. Now, gawas pa ni mga kinayang atong hisgutan, kinayang ni Ginoong Kristo. Diya si Hebreanon 13:8, nakanayon sa kini, He was immutable. He was the same yesterday, today, and forever. Hebreanon 2:14, nag-ingon usab, all people have flesh and blood. The Lord Jesus Christ shared in their humanity, so that by His death, and so on and so forth. Kanang maong bersikulo. Now, dihas Lucas 2:52 usab, nagkanayon kini nga si Ginoong Kristo, normal nga pagkatao, ordinaryo nga pagkatao. So, akong balikon, Lucas 2:52. The Lord Jesus Christ was a normal, ordinary person. Si Ginoong Kristo, may antos, sa kagutom, sa kauhaw, sa sakit, etc. Like any other ordinary human being. Si Ginoong Kristo mihilak. He wept nga naman. Tungod kay iyang kanang suod nga higala si Lazaro namatay. He cried. Unsa man? Gimingaw ba siya? O naluoy ba siya? Motong hihilak? No. Paminaw. Si Ginoong Kristo mihilak. Sa pagkamatay ni Lazaro, tungod kay nakita niyang pagkaway, pagtuo sa kasagarang mga tao ni antong panahon na. Motong mihilak. Di man ina? Dili kayo gimingaw, naluoy, nagbangutan, dili. He cried because of unbelief. Why pagtuo sa kasagarang mga tao niya itong panahon na. Di man usabang mga titulo ni Ginoong Kristo sa iyang pagkatao. Among many of His titles, gitawag siya anak sa tao, anak ni David, anak sa nagbangutan, etc., man of sorrows. So, mo ni mga titulong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao in His humanity. Son of Man, Son of David, Man of Sorrows, etc. So, ang kong balikon, mas si Ginoong Jesucristo will be God-man. Butangin nag-hyphen, God-man, forever. Hangtod na kanas kahangturan. Those who have seen, nakakita ni Ginoong Kristo, have also seen God. When we worship God,
We should worship Him in spirit and in truth. Ay, mananin mo kita sa Biblia. John 4:24. So, kung kita magasimba sa Diyos, kinahanglan simbahon siya. Pinagi sa espiritu o sa kamatuoran. The true humanity ni Ginoong Kristo was a sin offering as noted as Hebrewanon 10:5 nga to sa 10. Segundo Corinto 5:21. Primero Corinto 11:24. Di ba niya ng mga bersikulo ha? Now, he is also mentioned as a priest offering sacrifice. Diyan diya nga si Ginoong Kristo midawat, miangkon sa pag-isip sa tanan nga mga personal nga mga sala sa katawan. Mao kadtong iyang impersonal love for all mankind. When He accepted all our personal sins at the cross, mao kadtong iyang personal nga gugma alang sa Dios nga Amahan. To be our Savior, He had to become man. Di man mahimo nga siya dili mahimong tao. He had to become man to be our Savior. So mo na, nalagiya siya nining hypostatic union. John 8:58, truly, truly I say unto you, before Abraham came to being, I was there. Si Ginoong Jesucristo na kanayon, take up your cross, deny yourself. You see, that is, unsibot pasabot nini, take up your cross, deny yourself. Kini about priority. Ang tukmang pasiula sa kinabuhi. So, nainumdum ka ba niya itong nagabitahin siya sa cross? Ang usa sa iyang gipamulong, giuhaw ako. Yes, Juan 19:28. O gawas pa, miingon pagid siya di sa Lucas 23:26. Amahan, diya sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Sa Latin, Pater, in manos tuas, commendo spiritu meum. Sa iyang pagkatao, he is unique. Dili siya kasagaran sa iyang pagkatao. Revelation 1:18, I am he who lives. I was dead, and behold, I am alive forevermore. I am the first and the last. I have the keys. Kining gihisgutan ni Ginoong mga yawi. Mao kining iyang kanang bungat din hini maong versikulo 18. The Lord Jesus Christ is describing His deity. Nagahulagway siya sa iyang pagka-Diyos. Okay? Din na ito. Hununga una. Ato ni ipadayon ugma. Okay? Ayaw sipiat sa atong pagpadayon sa paghisgot ni nindot kayo nga pagtulunan ni hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, salamat. Nining lain na sa mga higayon sa among pagpakikupitay kanimong sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinero kami magkapadayon sa paghisgot, pagtuon nining maong doktrina. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.